Subling milibot si Vice President Sara Duterte sa dakbayan sa Sugbo gahapon sa hapon. Alas 4 gahapon sa hapon, gibisita sa Vice Presidente ang sudlunong bahin sa Barangay Mambaling, diin daghan ang mga residenteng nidugo kaniya. Sa usa ka sityo lang, nituyok si Vice Presidente apan niabot gihapon ug kapin sa usa ka oras ang iyang pagsuroy-suroy kay game kini nga nakipaghulagway sa mga mutunol kaniya sa iyang cellphone aron magpag-groupie. Nakiglamano o migakos usab siya sa ubang mga residente. Anaw say uban nga nagpapirma sa picture frame ni VP Sara uban sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nihunong usab siya sa usa ka haya sa daplin sa daan nga naagian aron sa pagpadangat og pahasubo sa pamilya. Nanghatag usab siya og chocolates ug biscuits sa pipila ka mga bata nga lakip sa nidugo kaniya. Uban gahapon ni Vice Presidente ang mga gisuportahan nga local candidates sa Cebu City. Alas 5:55 sa hapon, dali usab nga nibiya sa lugar ang Vice Presidente aron pag-apas sa iyang flight. Duha ka adlaw nga nibisita si VP Sara sa pipila ka lugar sa dakbayan sa Sugbo.